sa probinsya kang Antique, pero kung one-on-one sa gobernador, pwede banwa ang bugto ni Loren Legarda nga si AA Legarda mangin common candidate kang magkatunggali nga darwa example ka grupo. Istoryahan ta karon sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Regyan sa Tibyaw ambay ko sa matapos kay may mga miyembro sa likod ka mga isyo kag ang mga balita waay pa ma-determine nasta sa kanya waay para kapagwa kang figure ang nga isa no management kon piragid banwa no kon piragid ang naupos ka kalayo nga anda baraligya waay pa ka pagwa ang isa no kang report kon pira ang baraligya so gina-inventory na pare damdamabla kung ano karaka kang anda banwa nga mga items mga baligya nga ginkaon kagalayo tinaw ano ra karaka mabudlay banwa mag-inventory. Storyahan ta karon sa aton nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita mga biyanan. Bautiyo ano niya may rigyan nga katabo sa Sibaste. May dyan man sa Tibyaw. Ano niya man, ang diyang anay black baras sa kasubaan ta. Ano niya, matuod niya nga iba warar kasunod sa proseso. Diba? Kaya man, kung mag-amo niya banwaran karon, ang nakakatabo nga puder-puder lamang banwa ang kapital kag may name dropping kontrapit ka kunos gobernador bisan wa ay tikwari sa kalugar bual ka lang dyan kambaras hindi dyan pwede mga kabyanan ay gina-regulate dyan kang atan ordinansa nga dapat ang bulanay kabaras whatever project nga gamitan mo kinanglan mag-aagi timo sa may kwari dito ka bakal kag kung ibaligya man kanimo tawan ikaw kang kupon mga kabyanan kumbaga centralized nga mamonitor kang provincial government ang gaw-anay kang baras nga ginabuol sa atin mga subaan pero masaba may dyan sa Tibyaw sino na si Arroyo ang apelido na ura ti document si Giangquari may rigyan man sa may Sibaste wara ti Quari bansig buala sa suba ang tatay ni Mayor nga si Gaspar perte maghakot ka baras na gobernador gina-report kay mismong imo mga Quari enforcers why ga-report nimo ambay lang kung willing man ikaw magbaton kang diyang reklamo ka matao, especially sa mga barangay. Nga nakamaan, nga tigabuol sa nabaras niya sa amon barangay. Tiyang ngambal panganibanwa ka mga tuodyaw, ka mga Quari enforcers na wanan muray project na ni Gob. Now mga kabyanan, kung gina-undertake ang sangka proyekto, now gina-undertake, gina-implement na by contract, ang kontraktor natural obrahan na ng project. Pero hindi lang tanabanwa pag gusto kabuhal kabaras kundi in gusto na. Turok tana kung diin din sa may banwa kang example si Baste or Tibyaw. Kag diin man nga banwa.
kag lugar sa Sangkabanwa, kag kung sino ang kuwari permiti kag magbakal ka baras. Mga pinalangga nga mga tagpramati. Hay, ang aton punto, hindi ta gusto banwa nga magkirinawas. Hindi ta gusto nga magkirinawas. Ang dapat makasalad sa gobyerno nga kwarta. Why? Kamo mga barangay opisyal sa inyong barangay, may nagabual bara sa suba. Kinanglan mangin watchful kamo, why? Andot, kay di bla, may share kamo dapat dyan kada eh. May share kamo dapat dyan kada eh. Di bla ginapabugal para kanikatan probinsya, nga, jang chike, halin sa province, share ninyo sa baras, maging buhol sa inyong barangay. Na, tanor lang karon kung may matao lamang karon nga mag-beam drop. Nga, nariyan ikog. Ti, miyadaan ko by administration ang pag-undertake ang sangka project. Okay kay ti, by administration or nagbuhol kang baras ang truck ang province para for a graveling project sa sangka provincial road. Ria government nga gina-undertake nga mga proyekto, pwede ra magamit, hay gina-undertake by the government. Pero kung gina-undertake, gina-implement ang project by contract, Sus Maria Josep, ang kontraktor has no deber, wara ti obligasyon nga magkakabaras kang sa suba, kundiin lang gusto na. Example, Rogyan Banwa sa Banwa kasi Basti. Rigyan sa Banwa kasi Basti. May project, big example, si Gaspar Ricoperto, ay daw laban man tanan dyan, pati province, daw tanda ka pangontrata dyan sa si Basti. No? May project na example sa kabarangay, adyos ta. Wara arta na kasunod sa proseso. Ang kakatabo, mga pinalangga nga tagpramati, ang kakatabo, gabuol ang kabaras, kundiin gusto na mga kabiyanan. Now, gusto ta dyan i-correct Gusto ta dyan i-correct. No? This is part of good governance. Nga hindi taraad matolerate, kag pwede itolerate ang mga illegal, ang mga beket lawful, nga klase kang orobrahan. No? Now, because it will affect sa overall administration ng ating provincial government kung nagkakatabo diya nga ang mga tao nga kalyado na nagawaslik poder. Kung hindi mo diya masaway bangad kalyado mo sa politika, daw gina-admiter ta diya mga kabiyanan nga ang grupo ta amo malanggali nagagaba kang sistema kamayan ng panggobyerno rogya sa antiki, kag kung hindi mo maksyonan because anong gusto ang balan ginatolerate mo. Kung nga ba mati si Gaspar, ang tatay ni Mayor Ricoperto, why man tatan nga torak nga ikaw lang gid. No, kung may illegal dyan nga ibag na imo sa Sebasti, daraja bangad kamo sa administrasyon, dapat kamo ma-uphold kung ano ang lahi. Ay daw kamo tanan-tanan dyan nakita ta. Pasensya lang kung nakita ta kamo. Why? Because nga bisan taga barangay nakakita, ti mabutig pati mo kanya nga regyan sa kabarangay sa Sebasti, nga buhal ka lang kabaras, nga ura tiga agis kupon, tanong pulos ka makwari enforcers ta dyan, tao-taos doldol. It's because kati marapit ko nos gobernador, ang imo bata nga mayor. Na bagkanti amo yan. Kag kung nga pamati man si Gob, if you want to cleanse the whole bureaucracy of the provincial government, please take action. Yan ang problema mga kabinan. Because we do not want to tolerate this nga magkarnabo bangad part dya ka illegal nagatabo rogya sa probinsya Antique. Illegal na nagaguwa disadvantageous sa tao bangad nga dapat kung sakto nga proseso ginasunod rogya kanya sa bulanay baras sa suba. Mga kabiyanan, may share ang barangay.
may share ang barangay. Kag kung may share ang barangay, gina-implement ka barangay kung ano nga programa para sa mga pumuloyo. Dugangan tadya karon sa aton ba nga pagpanagad. Gaymaw si Nunoy Julio Cesar Tanlangit. Bata dyan ni Attorney Cesar Tanlangit. Amo dyan PCL President ka probinsya kang Antique kag Bilog nga Region 6. Ha? Mga kabiyanan, humble na kaserbisyo, mabuot ara mabinugnohon, ha? Way tidagta, itgrap an korupsyon ang ana banwangaran kag anda nga ngaran. No? Ang pamilya Tanlangit. Ha? Kang mga kabiyanan, matutuot nga probinsyano gwapo. Ha? Amo just Nonoy Julius Cesar Tahanlangit. Kay mauman sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan sabat sa likod ng mga isyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule mga biyan na kung amo dyan gamitin nyo, ha? Ginapanami na gid ang inyong immune system. Ginapanami na gid ang inyong immune system. Ginapabakad gid kag amo man banwa ginapasaka ang inyong resistensya. Hindi kay kamo maglatian bagat ang tanan nga sobra sa lawas ginabuliga ginadugangan. Ang kulang gali sa lawas ginadugangan. Let's say vitamins and minerals. Kay man ang vitamins and minerals kinanglanan ran kang different parts of our body. No? Di kunura ti suplemento hindi ra kapangsyon banhuak mayad. Ha? Ang aton lawas sumablatian ran na kag kun ang tanan nga sobra sa lawas ginabuhinan toxic ra mo hindi man kamo magblatian. Ha? Amora ang mayad ng epekto kang Evergreen Herbal Capsule amo dyan ginagamit kag hindi nyo gid paglipatan gamit antiviral ang Romeng Antonios Miracle Oil mga kabyanan. Grabe ang epekto. Kaya ay naman an ka mga tao nga ba perte gali ang epekto na saksapatan. Ang akin ayam hindi kuron kinanglan magpasalose daran to sa animal clinic kag mag-agto to sa kwan may Romeng Antonios Miracle Oil ka solve dasig pang epekto. Halin sa karabaw sa gaharab ng mga sapat hasta sa mga sapat sa balay nga ginapakaon taman nga daw ginatratarta lay kote kag ayam nga lay kamataho. Ha? Ang pagtratarta ayad ang mga balatian banyo si kag patumaran na amoran ayad ganitaho. Ha? Hindi naman ni ko kapon kita to ay ginabaliwala kung lang matestimony ito na anad daw ko na may nakapanaw roman to. Dali lang din ni ko kapon ka arik yan sa may barangay Bakalan kay nang Mercedes Gonzales na Merce, good morning dyan na sa barangay Bakalan, barangay Aras-asan. Ang lugar blan yung kinsakaan ko dyan ka nga langka, mga kabyanan na rigyan. May nagmuno kapon ingad balay na sino to? Tako na nami, ano dyan? Na may si Kwanto nakapanaw ron ha. Kauna rin hindi panaw. Tikuon ko, gusto na magtestimony, patestimony yun tayo. Kailangan pagbalik ko lang Rama, sugpon raman ra sa hambal man kang iba, madugang gali ra sa hambal kang iba nga, nakapanaw raman man sanda. Kang timokran. May bilidad inyo branyos nga. Luwa sa banyos, pwede pat na minom. Nagapanaw ta na tao. Ay, bagkante mo imo na istoryaran. Kung ano na-experiencean kay ibang tao sa ibang lugar, amo man experience iba. Experience kay iba, no? Now, may mas pagbalaganta ang RL Cycle Parts. Kung gusto nyo di kalidad ng mga spare parts ng motor, sa RL Cycle Parts ka magto, regyan sa Sentro Sur. Non. Kagamuman ang Grand Vaquero, ginpanami patlad para maging sentro kang turismo, rogya santi
Antique, especially sa northern part kang Antique, mga kabiyanan. It will bring the name kang kulasi sa Signrace Advertising Incorporated. Signboard, minoboard. T-shirt printing, stickers, magprinting, kagiban pa, no? Akto nilang si Tol Binja or Bobby Polinar. Si Migo ta Julius sa Julius Paint Trading, diyan pinta mabakal mga nami. No? Nagabumurtla dyan sa kulasi ang Julius Paint Trading. Kag ang tahom no si Migo Julius gifted kang abilidad na kung ano kolor gusto nyo itimpla, ipintas balay nyo itimplahan na masunod gid. Mga kabiyanan, ginadugok ko dyan si Migo Julius, no? Gay maman sa pagpalagad ta, sinang Susan Tambag ang Stronghold Insurance Company, Colasi Branch. Ang Stronghold Insurance Company, Colasi Branch, naka-offer kang serbisyo nga kung magpa-insured ka mo, anong klase serbisyo ipa-insured nyo, nami ang Palisis. Sa likod kang Tamba Building, likod kang Motor Star Display Center, Sentro Poblasyon, Colasi, Antique. Alas 8:31. Hook up ang aton nga pagparagad mga kabiyanan kang Iloilo Newsline, mabatian sa syudad kang probinsya kang Iloilo bilong nga kalibutan, kagamuman mga kabiyanan Iloilo. Mga pinalangga nga mga tagparamaktistoryahan tao. Sa aton ba nga pagpalagad? Nagkoon si President Duterte nga arestohon ang mga tao nga hindi magpa-inject, hindi magpabakuna. Kung nakato, arestohon man ang mga kapitan kung wala sandag implement kang health protocol sa barangay. Ambay kung pira ka kapitan ka dyan na priso, mga kabiyanan. Ay daw wala man ginatuman ang bal ka presidente. Total ang presidente daw wala man kung hindi makakita. Wala man ginatuman tanas dalam. Now, kadya naman kung hindi ka mo magpabakuna, arestohon ka mo. Arestohon ka mo. TDN rin direktiba. Statement na to, arestohon ka mo. Kung baga wairan ka right na hindi magpabakuna. No? Wairan ka right na hindi magpabakuna. Sa mga hindi magpabakuna, dyan kang nagakoon nga, hindi ka magpabakuna. Ay koon nyo, matapikan man gyapon ulit ka nga virus. Uragit kamot imay mo. Kaya nagambal ng presidente. Si SB member Al Brian Crispo. Kang patnongon, good morning SB. Gamonitor sa atin nga pagpangalagad. Tiwairan ka mo ba natin mo? Kay pirsahanay git. Mga kabiyanan, ang pagbakuna. Rea kung may bakuna, yasan tiking inakulang ti paano mo pirsahan tao magpapakuna? Pirsahan mo magto sa vaccination center. Hindi yan pagkulangan. Raka pa, pira pala ka porsyento dyan sa tiki na bakunahan, mga kabyanan. Ura pa mag-ano-ano. That's why, mga kabyanan, sugpon talaga balita, si President Duterte naghambal nga hindi tana magsugot sa rekomendasyon ng kang taga-DepEd, DepEd Secretary Leonor Briones, nga dapat sa pira ka lugar may dyan rin nga face-to-face classes. Kaya kung ang presidente, hindi na pwede gambal ang health kang mga kabataan. No? Makasugot lang tana, mga kabyanan, kung almost bilogron nga Pilipinas na bakunahan ang mga katawhan kag mga estudyante. Kadya ura panuit mo estudyante nga na bakunahan. Hay ginauna anay sa diyang availability ka vaccine ta,
ang ginauna, anay mga senior citizen. Ha? Mga senior citizen. Amura makita niyo sa kadlaw kung ma-fully vaccinized mga fully citizen. Mga fully citizen. Mga senior citizen. Sanda ka diyang pertik lagawan sa kadlaw ron kung maubos ro bla. Sanda ka bakuna. Na, ha? Daw medyo kuro kampante. Pero hindi na ka mo magkampante, ha? Kaya nang kuon takapon, ura ti garantiya nga nabakunahan ka, agad hindi ka matapikan kang COVID. Ha? Ura ti garantiya nga nabakunahan ka, agad hindi ka magpositive uman sa COVID, mga pinalangga nga tagparamati. Matapikan ka gyapon kag magpositive. So kung hina gyapon imo immune system, ang bakuna mo daw makabulig kuno man pero ti daw hindi gid ka batakid. Ha kung hina immune system mo bisan na punahan ka. Ha? Good morning, Miko. Good morning. Man dyan sa kay Alan Imbang, Migo, and Doktora Jocelyn Imbang. See you Sunday lang, Migo. Ha? Ay may parintig dyan na si SB member Al Brian Crispo, Rugya si Kwan, dyan sa Kulasi si Doktora Imbang, no? Pirmi nagkita ginamunok nakan na magprograma ko tamyawa pa rin ko dyan si Doktora Imbang. Oras ba naman sa tupag palagad alas 8:36 sa atin banwa nga pagpangalagad na amorto, no? Naghambal ron ng presidente nga hindi anay kita mag face to face classes mga pinalangga ta pramati. Lakten natin nga maubos gid ka bakunahan ang tanan nga estudyante sa bilog nga Pilipinas sa pira kadlaw. Mga san o pablara matuigan pagroy. Wala pa magano ano ang vaccination program tanoy. Ang atin barang pagpangalagad kay Mauman Rogya ang jang Mel's and Paul Internet Cafe. Ang Mel's and Paul Internet Cafe na pahamtang sa may atubang kang Shiny Star. Kung gusto nyo mag-avail ka serbisyo, parehas kang photocopy, encoding, scanning, laminate, abay ang PC rental. Agto ni dyan, si amigo ta Alan Alpas Aurelio sa Mills and Fall Internet Cafe, mga pinalangga ng mga tag-paramati. Gaymaman sa atin nga pangalagad, ang diyang Gimartibals, Litson Manok, and Concrete Products. Ang Gimartibals sa punta tulad nyo, no? Kung halin ka mo sa poblasyon gid, pa si Basti, sa tuong nga bahin kang karsada, antis tulay, na? Diyan ka mo ipay mo kang bangko nga simento, bangko nga simento, lamisa nga simento, kag tapos mga kabiyanan, rigyan ka mo, bakalit sa manok, barbecue kag limpo, ha? Agto nila dyan si Jeffrey Martinez Balbin. Ang Ilas Bike Shop, mga kabiyanan, kung magbakal ka mo bisikleta, may mga pagnaba kang presyo ka bisikleta na dyan, no? Sa Ilas Bike Shop sa Barangay Lamputong, no? May bagsak presyo sa piraka items. May baligyan mo spare parts kang inyo bisikleta. Sa Barangay Lamputong, Tony ang Ilas Bike Shop. Si Josel Pandis nagawats mga kabiyanan sa atin nga Facebook Live, mga kabiyanan, rigyan direkta sa ang GMAT Auto Repair Shop ni Mat Ongon sa Sentro Norte. Sentro Norte, kung pagidaan ka mo tanan-tanan ng problema kasakyan nyo, may mga guba, no? Rigyan nyo sa kay Mat Ongon, no? Amo man, gay mouse, pagpalagatang tumandak marketing sa Sentro Norte, sa Highway Gate,
tanan nga machineries, generators gamit sa panguma, pangisda, diyan gid mabakal. Mr. and Mrs. Lunibic Picasso, amo ang proprietor. Ang oras alas 8:40 sa pagpalagan si SB July di Makutak. Bisan anong oras suguon mo dya. Abtik di banwa sa serbisyo publiko. Si SB Mami Pilar Alosilha, limag kang kababinhan sa Sanggunyan Bayan kang kunasi, kag tandes kin maghimo dya ka ordinansa. Diyay mga kabyan, ano? Si Mayor Jerry Triñas, kang Iloilo daw ginakapoy dyan guruman nga mayor, no? Kay man ti grabe pagsaka kang COVID sa syudad, no? Bisan iwanan mo banwa ka istrikto daw hindi mo man gyapon blama kita nga bisan mag single digit ang kaso kang COVID sa syudad, no? Diyan gyapon no amount of stricto or strict nga health protocol ang sabat. Kanya naghamba lamang rin si City Mayor, si Mayor Jerry Triñas, ngang sabat sa diyang problema. Kunang tao manwa mabakunahan ng tanan-tanan. Kunang tao mabakunahan ng tanan-tanan. We are referring sa bilog na Western Visayas. Not only Iloilo, iti palpart kang Region 6 is Antique, Aklan, Capiz, Guimaras, and Negros Occidental. Mabakunahan kita ragya. No? Mabakunahan kita ragya. Pariya sa natabo, raad, matabo man ragya sa Western Visayas. Ang gina-enjoy kag amat ra karon nagakatabo. Nagagamay kasos Metro Manila kag sa kaiping nga kaprobinsyanan. Bangad dito haros tanan nga mga baksin ginatambak mga kaminan. Dito ginatambak to tanan-tanan ang baksin. Kung nanda gani prorata, no? I-distribute equally sa mga riyon. Depende sa kung pila ka percentage ang mabaton ka Manila, amo man sa ibang rehiyon, sa rehiyon, kaya ura mga parehas ang populasyon ka kada rehiyon, no? Mga kabyanan. Para sa simultaneous na trasbi bilog ng Pilipinas, parehas ang pag-ayad kang trabaho. No? Plus B, all makita mo lang ang performance ta in the whole country, in every region, mga kabyanan, 20% ang nabakunahan. Ganinti, makahambal talang butang ta 20%. Pero ang nabakunahan sa lain nga riyon, naba nga porsyento, sa lain nga riyon, taas nga porsyento. Hindi sarama ang pagtagtag mga kabyanan kang COVID vaccine. Di ka reklamo pungsod ta nga urihi ta makabuhal ka makaabil kang bulong kang vaksin. Bangat nga gina-priority ko no daw una makabuhal banwa ang mga manggaranan nga mga pungsod. Reklamo ta ha. Ginatindagan ta ang pungsod ta Pilipinas. Pero kung kita raman ganiragya, amo man gyapon gina-implementa. Hindi man sarama ang pag-distribute sa kada rehiyon, mga pinalangga ng mga tagpramati. Ang aton oras, alas 8:43. Sa politika, istoryahan tagron. Sa politika mga kabyanan, istoryahan tagron. Sa politika, sa nasyonal, kag sa lokal. Unahan tagro sa nasyonal, no? Baw, mabintahagit man banwa kon kaagir ka senador kay may name recall karon bantog ni mo ngaran. Pirar lang ba? Istoryahan tara karon. Sa aton ba nga pagpanbalik kay isara ang aton lobya nga congresswoman nga si Loren Ligarda magabalik Senado sa maabot nga eleksyon mga pinalangga nga tagpramati. Magabalik ako, palihog, standby.
nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Sang una, permi nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan. Bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mamatay sa Dohico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Titip ba? Tol, misis mo ba'y nagre-reklamo? Eto na ang mas pinabilis, mas tumatagal, at mas matinding Drive Max. 24 oras. 24 oras. Drive Max, tol. Mahimo na ang hinliman, amo ang injury nga nag-apekto sa imong ligaments nga nagaamon ng tissue sa pinaka mga tulad na kung magisi ini mag-aantos ka sa ginatawag na torn ligament, makabatyag ka sa doging isga, doging ipit na sobra kasakit ang nagadulot sa palanghuwag, palamula sa panik, kag tuman kasakit kung ihula. Hindi na pagpaantos na ang naganinit na kasakit ang palanghuwag, kag pag-antos sa paghula. Haplasin na sang NANS liniment oil sa joints, dala na ang palanghuwag, kag palamula sa panik, hasta magbalik na sa normal ang imo panghula. NANS liniment oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalanitsot ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatyagan niya pananakit. NANS liniment oil, essential oil para instant relief sa ginabatyag na daw masuka, ginadaga pananakit sa tiyan, trangkas sa sakit sa ulo, palangatol sa lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sa sulok-sulok. NANS liniment oil, mamahal sa mga butika. Oras baro sa ating pagpalagad, alas 8:46. Welcome ukon balik sa aton palatuntunan. Ang ating pagpalagad gimaw si SB member Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala, mga kabyanan, ara dyan nga classic SB member, pirmi nga pabugno mabinuligan kag gusto na may kasulayan ang pangginawita. Rugya sa may banwa kang Kolasi. Kay maman sa atin baro nga pangalagad. Ang diyang sinunay sa nunay binangunan, kung magbakal ka mo binangon, diyan ka mo bakal kang tanang nga ginasalsal. Agto ka mo mga kabinan sa nunoy binangunan. Ha? Diyan sa Barangay Caridad, Kolasi Antique. Ngayon maman sa ating pagpangalagad, ang Carl Aggregate Supply. Kung gabayad ka mo dyan kang bill nyo Santico, kag kung kapila ka mo, dyan ka mo agto sa Piak Kasada sa Carl Aggregate Supply. Magbakal mga kabiyanan kang bubod kang inyo manok. Kag feeds kang inyo baboy, Pilmico, Bimig, Excel, Upland Feeds, kag iban pa nga, mga brand. Kag bubod ka manok. Pwede man ka mo dyan makapamatsoy kung gusto nyo. Rigyan sa Carl Aggregate Supply. Ginapragyan ni Carl Ruel or Noel Buaya. Mga kabyanan, kay mama sa itong pagpalagad, si SB member Papa Mike Pilber Medina. Si SB Papa Mike Pilber Medina, mabinugnohon niya, ara, mabinuligan nga klase SB, kang banwa kang Tibyaw. Imaw sanda ka dyan, SB Bibok Waldin Lim. Si SB Bibok Waldin Lim, nagakon ang mayad nga lislasyon, dalan sa kauswagan kang Tibyaw. Ang Tibyaw Bikiri, ang Tibyaw Bikiri, mga pinalangga nga mga tagparamati, baligya, tinapay alin ka na hasta ka dya, sa Borosoged. Amura ang Tibyaw Bikiri. Partner, chat si partner Johnny Diaz, dura-dura, kuno nga akong signal rigya sa atin nga pagpangalagad. Sa internet connection na pre. Sa internet connection na nga dura-dura, ina ang internet connection. Gindoble ko gani open diyang data kag wifi pro pagabuligay daw pigado gyapon Gay man sa tong pagpalagad si SB Rami necessaryo kang Barbasa ga ulikid man sana mga constituents. Mga kabyanan,
ginahambal tag ninyo, may promote lad ang Roming Antonius Miracle Oil sa pira lang ka along the road lang anay, no? Sa mga barangay na hindi ka mo makaagto sa along the road, talak mo sa barangay nyo bakal. Pero tagsara-sara lang. Diyata na, kung magdarwa ang inyo baklan, may aman ra sara, no? May aman sara. Para sa pandemic. Kung magdarwa baklan nyo, kakap, may aman ra sara. Ang Roming Antonius Miracle Oil. Ang taga Tibiao to, parasitives na sa sa COVID. Baw krako talagin pang inom ng Roming Antonius Miracle Oil, oh. Kag nagpaswab uman, nagnegative no taga Tibiao noy. Baw grabe gali. Manan nyo banwa ang diyang Roming Antonius Miracle Oil, may dyan ra 4 kasangkap nga grabe ang antiviral property na. Gadrengan parang ipik na ang 4 parehas nga antiviral tana. That's why grabe ang ipik sa virus. Kita mo ang virus kinatao kang ginadulot kang lansang-lansang, hemorrhagic septicemia. Virus lang ang karabaw mo, hindi panaw. Amaken mo banwa? Ang rason hindi panaw ang karabaw mo, baka mo, baboy mo, tanan nga sapat may buko-buko, may tuhod, kanding mo. Bangod sa virus kang hemorrhagic septicemia, bangod antiviral, ang Roming Antonius Miracle Oil, ay, banyusan mo garongon. Tayog na no, hindi mo darwahan kadlaw. Pagka adlaw, bangon, karabaw, baka, bayo mo no, kanding. Pati baboy. Kapon ka nag-chat ka nakan. Tamad ko rin sa agig interview. Nandadalay, balik ko una po ang pang-interview lobra ko. Nagmunog si Premier Mayor nakan nga. Joel Bugdag make na. Daurar ko ti programa. Now, nada puro lamang testimony taho ginatawag nimo. Pero gin ko naan ko si Premier Mayor ay ko na namin na total ginamensionar mo man ngaran ko nga nagaayad ako na try test. Ginduhura naknoto nga na maintenance ng matablitas. Basta sa try test nagadura busag na mo ka Roming Antonius Miracle Oil. Na epektibo gid ba na? Tawi ko diyan ay libre lang ay ako ga munog bay nga nami. Amo dyan ay kung kapati ikaw, no? Kung kapati ka lang kay Pick ka Roming Antonius Miracle Oil, mayad ti mo gid tutod, tarat. Mayad ti mo gid. Tara ka to tagam nila, to ay nga tagmatayon na to. Nagamit ka Roming Antonius Miracle Oil. Sala to ang gintistinumiyada nga gin-interview ko sa Boss Radio. Nga ginluan ko hospital, nalater lang kamatayon na. Ang Miracle Oil ang makatapat na, pagkaaga banwa, nakapanaw-panaw kag nakabangon. Kag nagmayad ang ana pamatyag. Kamo yan na maintenance na. Pero katakatibiyaway kundi ang positive, nag-negative. Din ti mo kita. Wara aron madurwahan kadlaw. Sang adlaw lang pagkaagaan, may ipik na yun. Tikita nyo man ang ipik. Kisa daw pinahid. Ang sakit pusong bla, ang dehydration lang. Paputon na sa inuras lang. Hindi ka malanding sa ospital. Bakterya raha because of diarrhea. Linibok bakterya sa lawas mo, sa busong mo. Kaya na paputan. Grabe ang antibacterial naman. Wire na konsulta niya. Gamita lang ninyo, Orarte konsulta kang analysis. Gamita lang nyo. Kundi mayad, sakit yapon rin. Diyan yapon, kumayad na ti. Urat bulima man. Duraaran. Amora mga kabiyanan. So, buy 2, take 1. Kag kung magbakal ka mo, ka-4, no? Ipalista nyo lang sa outlet, 4 na mabakal nyo, no? Kay ginabual tarangaran, kay sa maabot ng December, managtagta ka 20 ka electric fan. Para i-raffle ta, no? Bulan ko rangaran nyo kang i-raffle ta sa December, okay? Alas 8:54 sa atin nga pagpalagan. 5 noy ang mga anay senador nga pwede magbalik.
Pura akong maan ko, pira lamang kaslat daw, darwa lamang kaslat bilin, pro. Ha? Si Gordon, Uraran, sinong pasara? Ha? Ang graduating ngaw? Ha, mga kamyanan? Pero tilimas na magaway sa bakante. Si former senator kag Antique Lone District Congresswoman Lauren Legarda. Si Sorsogon Governor Chis Escudero. Si Gringo na asanoy baskag paranoy. No? Si Gringo nasan? Tatlos na ron. Si Jibir Sito. Kag si Bam Aquino. Si Bam Aquino kag si Jibir Sito. Nagpari-elect raligad. Garing na perde. Rang tatlo si Lauren Legarda, si Chis Escudero, kag si Gringo nasan, baskag ranoy, laban parang madaog. So kon matabo, may senador, kay manti, kauna niya, nagsenador lang niya, daw ay nagiginaminsunar ang Antique. Kadya lang ay madlagan sa Antique, kung lisuman, na guwa ngaran kan Antique. Di ko mo nag-agir kung lisuman sa Antique, kag magsenador, laban-laban, permit, ngaran kan Antique, kaya minsunar na sa national nga level. Si Congresswoman Lauren Legarda, mga kabyanan. Top 2 na sa survey. Ang atan na Lone District, Congresswoman Dagya sa probinsya kang Antique. Gayma banwa kalawaan, nagakoon, ginatutukan na gid ang COVID pandemic sa lawaan, kag health concern. Kang lawanhans. Amo man si Mayor Jerry Nicor, kag EBC President Bobby Nicor, kang banwa kang Barbasa, Oswag Barbasinyo. Amoran. Kag ang atan banwa nga pagpangalagan, gina imawan man kang Dodoy Libikiri, Dodoy Lipitsa, Dodoy Lilitson Manok, restaurant, kagabarigya man, kang construction materials, ragyan sa unahan kang public market kasi maste, kag amuman tamborong, ginabragyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Kagamuman mga kabinan kay Mao sa atin kadyang pangalagad, ang diyang halilang, satellite Kulasi branch. Ang satellite, kung mapatakad ka mo dyan kang satellite, namin mangin signal sa TV nyo, as low as 2,290 pesos lang. Dali ang installation, ang nilang ang napwisto dyan sa atubang nga Palawan Punshap Highway, ginabragyan ni Boyce Dioso. Alas 8:58 sa ating banwa nga pagpangalagad. Mga kamyanan, now, nag-operate rin ang Antique Molecular Laboratory. Nag-operate rin, mga kabyanan. Bangad ka dyan nga nag-operate rin, wara rin ti may mapatay ka dyan, nga mapalubang bangad nga suspitsahan lang. Bangad nag-operate rin ang molecular laboratory antes mapalubang. Tapos binakitaan probability of COVID ang napatay. Wala man na hospital, wala man ginswab, napatay sa balayda, bangad sa balatian. Pwede dya banwa, ngay pa, nga mabuol, lagi-lagi ang resulta. Nga hindi mapalubang. Mapalubang. Dayon. Kaya ang result, mga kabyanan, daw kadali man lang mabuol, the most is 4 hours. Mga kabyanan, the most is 4 hours. Ang result, ma-release.
agad nga hindi man magpinalagpat kita ka mga findings ragya. Nga ang tao, ipalubong, bangad ginahanan, nga napatay, ginasuspitsahan, nga napatay sa COVID. Na, amora mga pinalangga nga matagparamati. Ha? Na, kung mag-amo ka niya ron, ha? Kabay pa, nga wara arte mareklamo rogya, nga mag-abot sa aton nga pagpangalagad nga nagkaramatay, bang nagsuspitsahan, kag gindeklarar nga, ha? Posible na dutkan kang COVID. Puro lang ang hamaam. Mga pinalangga bastante rin to, ang mga ginpanglubang itong una nga ginpuro palagpatan ng resulta. Kaling wire tat nahon mga biyanan. Pero naurihiman na atin, pero kahabol pa man. Ha? Actually, ang molecular laboratory ta, Ragya sa Antique, medyo na uri. Ihirot tatan sa ibang nga probinsya. Wire tat nahon, sa ating pagpalagad. Thank you very much sa inyong pagbamati. Ha? Sa mga nagsubaybay, miyagid nga aga, probinsya kang Antique. Main ako ka Facebook Live ta, ay parang mabasa tang at komisyon. Good morning.